13 ka makawani sa usa ka bangko sa dakbayan sa Sugbo nagpositibo sa COVID-19. Subay nini bangko gilockdown human magpositibo ang 13 nila ka mga trabahante. Samtang nabalaka karon ang IATF sa kalit nga pagsaka sa bag-ong mga kaso sa syudad nga miabot og 39 cases. Aniya ang report. Nahingaw ang Deputy Chief Implementor sa IATF sa double-digit nga pagsaka sa new COVID cases sa Cebu City nga niabot na og 39. Hinoon giklaro ni Konsehal Joel Gaganera nga resulta kini sa daghang mga nagpaubos sa testing. Nagkanayon ng opisyal nga ang pagsaka sa kaso posibleng resulta na sa mas luag nga quarantine status ubos sa MJCQ sa Dakbayan. The number itself magod is 39 murag kuan kayo. As it is right now, it is spread to 18 barangays kanang 39. Unya ang top notch here na to dia apas 10 kabok. Gibot niya kusab sa opisyal nga adunay bangko nga gilockdown human nagpositibo ang 13 ka mga kawani nini. Gipahigayon ang contact tracing sa mga tao nga adunay transaksyon sa bangko nga wa ibutyag ang ngalan. Nabantayan sa IATF nga ang transmission sa virus anaa sa mga trabahoan busa nanawagan sila sa mga kumpanya nga mohimo og pamaagi aron mapugan ang pagkatap sa kagaw. We have an average of 65% nato ang atong transmission is from outside home, no? So dihay trabaho, then exposure sa mga market ug asa ng mga converging area. Usa na ni siya, resulta na ni siya sa movement, no? Nga there are establishments are opening. Samtang adunay upat ka mga LSI gikan sa kauluhan nga nagpositibo sa virus. I consider this a spike. It's 39. To me, sa ubang areas, kaning i-lockdown na i-hard lockdown na ang tibok probinsya ug na magayngani nga klase, no? Kauban si Marlon Milgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.